Sa matag komunidad, adunay mga damgo nga naghulat lamang og kahigayunan aron matuman ug alang sa daghang persons with disabilities sa Bukidnon. Ang ilang mga hagit wala mahimong babag kundili nahimong inspirasyon sa pagpadayon. Kini ang mga sugilanon nga nagpamatuod nga ang kakulangan o kabilinggan dili sukod sa abilidad ug nga pinaagi sa suporta, oportunidad ug panaghiusa ang matag usa adunay kahigayunan nga mulambo. Kini ang mga sugilanon sa paglaom, kini ang mga tingog sa kalampusan, kini ang puno sa inspirasyong panaw sa mga persons with disabilities sa Bukidnon pinaagi sa SEED Capital Program. Tabang sa PGB nga giduyugan sa paningkamot sa PWD. Atong saksihan ang SEED Capital Success Story. Si Tatay Diomedes, sobra 20 ka tuig na nga nabalda sa dihang miabot ang wala damha nga pagkahugno sa iyang pangandoy para sa pamilya. Sa panahon nga siya kusgan pa, kaya niyang pasanon ang tulubagon sa iyang pamilya. Apan gumikan sa maong panghitabo, ang iyang kapikas nga si Nanay Elsie ang miaga kaniya uban sa ilang unom ka mga anak. Sa una kuan ko na ako ga inadlaw sa kuan na may painadlawan da kada adlaw mang inadlaw ko mang labor. Kaya di man siya pagkatrabaho. Di man ko trabaho, sa ginadlaw. Pagpamuso sa umahan, kutob sa kayang trabahoon, gikaya para lang mabuhi ang iyang pamilya. Kay sa una, among inadlawan sa una tig itira. Then kuan ang kilo sa buga sa una tig 40. Kulangan pa na mga kaniang unsa ni amo ang panodan, so wala na gid mi sobra, so na time nga akong papa nagsakit. Muna ni siya katong na stroke niya ang lawas, di na siya ka trabaho, so kami nga mga igsuon nga diri mi nagpuyo sa ilaha, so gainadlaw mi. So ang ilahang pagkaon adto ma'am kay kulang man gid kaayo, so naay mga kalabasa din ha. Amo ang usay among kanon is kalabasa mo ang lungagon, so kaupato na mo siya pag luto. Usa ka tuig kapin ang nakalabay gikan karon. Usa ka gasa og panalangin nga nahilakip si Tatay Diomedes sa SEED Capital Program sa pangagamhanang probinsyal, programa ni Governor Rogelio Nilpi Roque para nila nga mga PWDs. Ang kaniadto nga apason ang pila ka piso aron makapalit og bugas. Karon ana-ana lamang sa tindahan nila kuhaa sa ilang baligya. Dako ikalayaan kay sa una murag lisod gyud ang pangabuhi namo. Lisod gyud, pero karon murag lisod to makaingon nga murag naagal, pero masulbad gyud among kinahanglan kan Mrs. Sari-sari store sa Sinugdanan, hangtod ni tubo ang 10,000 pesos, milambo og nakadisplay na usab og mga utan sa kilid sa dalan. Dili lang kana. Gikan sa income sa ilang gamayng negosyo, nasalba usab nila ang kahugmak kunan nila nga kusina. Napasemento bisan ang sasalog sa ilang sala. Og dili lang kana. Gikan sa pagrulyo sa mga halin, nakapalit na usab sila si Tatay Diomedes og Nanay Elsie og baboy kantidad 10,200 pesos. Ang akong ginansya aning SEED Capital sa amo sari-sari store kaning akong napadugang mi sa gulayan dito sa highway o kaning akong kusina na pa-repair nako o bago pa lang nakakuha ko og kuan baboy na asaloyo nga balor og 10,200. Then naapod mi gipagar din sa akong anak nga kuan repolyo og litos. Pinaagi sa Specialized Employment Education and Development o SEED Capital, usa ka livelihood assistance program ubos sa Gender and Development Programs, Projects and Activities. 514 na ka mga kwalipikadong PWD beneficiaries ang nakadawat og 10,000 pesos matag usa alang sa first batch niadtong Marso 2025 og second batch niadtong Marso 2026. Kini nga programa
giila, girekomenda, gipadagan ug padayon nga gimonitor sa Provincial Disability Affairs Office aron masiguro nga ang matag tabang mahimong lig-on nga pundasyon sa ilang panginabuhian. Identify lang ni adto og nag-recommend nga sila nasulod sa atong qualification based sa IRR is ang atong Municipal Persons with Disability Affairs Officer or atong Local Social Welfare and Development Officer. Sa batch 1 and 2, nasusi nato ang uban sa ilang pagpadaghan sa 10,000 pesos nga seed capital program ni Governor O'Neil Roque. And before ko nag-abil yun sa katong 10K nga gi-grant sa PWD sa Seed Capital, ongoing na siya. Ato nga time pag-grant, buntis ang ako ang mga anayan. So nakatabang yun siya. Nakabaligya ko 7 ka heads. Nakapurchase po ko ang halin sa kwang baboy nga natabangan sa Seed Capital. Na-invest na ko, unas tanan ang gato yung baka. Gumika niini nahimong posible ang mga oportunidad. Ang gagmayng kapital nahimong sinugdanan si negosyo. Ang pagsalig sa kaugalingon mitubo. Ang mga damgo nga kaniadto daw layo karon hinay-hinay nang nahimong realidad. Ang akong kabilinggan, ang akong mata nga dili makakita. Sa wala pa nimo nadawat ang 10,000. Kumusta imong kinabuhi kaniadto? Lisod gyud kaayo ma'am kay ako ray nangita. Wala ko'y bana nga nagsuporta. Nya na ako'y duha ka buok anak, nag-eskwela. Dahil nagpasalamat ko sa 10,000 nga gihatag ni Governor Roque nga nakatabang sa ako akaron na inani akong pag online selling sa mga niabot na dayon og mga dinagko na nga mga dry goods, tanan nga mga RTW na ana. Salamat kaayo Gob sa imuhang 10,000 nga seed capital. Unsa imong gibaligya sa una? Puto, toron, nag-alakart ko. Maura gid na. Kumusta na imong negosyo karon, ma'am? Makaingon jud ko nga nilambo gid siya ang 10,000 nga gihatag ni Governor. Usa kini sa pagpamatuod nga ang tinuod nga kusog dili masukod sa pisikal nga kahimtang, kundili sa kaisog sa pagpadayon bisan unsa pa ang mga pagsulay. Sa nadawat nimo nga seed capital program ni Governor O'Neil Roque, pilay amount? 10,000. Unsay una nimong gipalit sa 10,000? Kaning mga motor parts nga sama sa interior, brake shoe, dispad brake o brake shoe dayon, bearing dayon o kaning mga brake cable o throttle cable. Nganong mga motor parts imong gipalit? Kay kuan siya sa kuang negosyo nga vulcanizing sa wala pa maabot ang seed capital. Muna na akong giplano nga kuan kay ang uban man gud rin magpabulkit kasagara maatlan og wala di na gyud makaya og bulkit. Kinanglan siya ilisan munang nang ginahanglan ko og interior pod og kaning mga unsang mga gamit sa motor. Nakatabang gid siya sa aqua para lang sa aqua kay sa wala pa yung seed capital medyo pitos gud siya pero sa pagkakaron nga nahinani nga livelihood nakatabang gid siya sa aqua kay labi na sa aqua nga anak ko'y college pod mga graduate ay. Dili lang kini kapital, kundili pagsalig ug pagtuo nga ang matag PWD adunay abilidad ug kapasidad nga mahimong produktibong miyembro sa atong katilingban. Kini usa-usab kapag pamatuod sa 5-point agenda ni Governor Rogelio Neil P. Roque, ilabi na sa Universal Healthcare and Better Social Services. Usa ka pangagamhanan nga walay biyaan ug naghatag og patas nga oportunidad alang sa tanan. Kaning para na karon na ako'y baktin duha. O diha diri gyapon gikan. Pasalamat sa kang Gobernador O'Neil Roque sa inani nga livelihood nga seed capital. Kay dako gid siya tabang sama sa ako nga usa ka miyembro sa PWD o sa kanya adto nga sa wala gid maabot ang seed capital sa ako nga negosyo murag hawang gid siya pero sa pagkakaron okay na gid siya sa ako pero kung napagyoy kadugang si gobernador sa inani nga livelihood nako dako kay na akong pasalamat sa iya.
Ugos po na ko, daghang kayong salamat, Gob. Kumusta nga to ang income sa daily nga average sa imuhang halin? Mga 2K ana ang daily. Then pag 15 na makatigom kog mga 30K. Then 1 month 60 ana. Gob, salamat sa 10K nga imong gihatag sa ako dako kayo og tabang nga nakadugang siya puhunan sa ako ang kapital, nakatabang siya sa akong anak nga nag-eskwela og college og hinaot unta ko Gob nga imong dugangan nga makatukod unta ko og kanang akong ingana ba. Sige kay ka Oh, kaugalingon nga disneyhanan, kuan, tindahan gyud. Oh. Usay na ay panon usay malinan siya diri og iya og 3,000 kapin, 2,000 kapin. Pinaka-minimum nagidla niya ka nga na adlaw. minaw ang halin 1,000 kapin. Dito sa gulayan nako, bolyo man dito ang halin. Pila? O naa usay panahon nga mahalinan mi og 15,000 ang pinakaubos. Magpasalamat ko sa kuan usa ko nga membro sa PWD nga kuan nga naka kwarta ko dawat og kwarta nga akong kakapital sa kuan tinatinang lagmay. O mao na nga kuan. Akong na dakong pasalamat nga murag nausab niya ang among panginabuhi kang Onel Roque nga programa sa Seed Capital. Ang tinuod nga kalambuan dili masukod sa gidaghanon sa pondo, kundili sa gidaghanon sa kinabuhing na bag-o. Sa matag tindahan nga nabuksan, sa matag baktin nga nahalin, ug sa matag pangandoy nga napadayon ug napadaghan, usa ka bag-ong sugilanon sa paglaom ang mahipatik sa atong panumduman.